Imbis imo na lang untang ihurot imong oras para sa imong anak, naguyab-uyab ka pagyod. Ma, pinangga kong Roldan. Ay, ingon anak patingali na karon kay bag-o pa man mo. Ma, Mahal, di sa tingali ko magpaabot ni Mugdugay. Uy, kung di pati ka mahal. mahal, pasensya na ha. Nahadlok lang ko nga mawakan ako. Nasakitan ako sa una na kong gikarelasyon nga mo'y amahan sa akong anak. Og dili ko gusto nga masakitan og balik ron. Nakasabot ko anak mahal. Pero ay kabala ka. Dili ko parehas sa imong ex. Lahi ko. Love ti ka. Ug dili tibid ka pasakitan. Salamat, mahal. Magpuyo mong Roldan. Oo, ma. Ay, kung nababae pa ng imong anak, no? Dili gyud ko musugot nga makigpuyo ka. Ma, dili sa diun anak si Roldan. Uy. Hayda, bahala ka, oy. Kuwang naman ka ba? Kay bisa pag moingon kog dili, di magyapong ka maminaw nako. Ma, Maayo kay nagdugay sa gimong Roldan day, no? lagi day. Wagit ko magtuo nga. Napabaday lalaki nga mutarong nako. Bisan pa magnaanak ko'y anak. Unya day. Uwa siya mo iskot og kasal nimo. Ha? Mas nindot manggod nang naagi bendisyon yung pagpuyo day. Bitaw day, no? Hiskot siya na day. Unya pangutan ako unsay plano niya. Pero day, dili kahalain nga. Ako may muunag hiskot. Ay sus, tuo man ka ana uy. At least mahibaw ka siyang side kung naba say plano nimo or wa. Day, Jana. Ay, sus. Di pa na priority sa pagkakaroon, eh. Wa pa tayo igong kwarta ron magpakasal. Pero dili man kinahanglan nga bongga ang kasal, diba? Ay, katuog na di, abi. Chiri. Sige, hisgot ng way hinungdan, oy. Roldan. Unsa? Uy, Mayo palagi wa na lang kumangutana. kay ngano? Wa ba gud na hinungdan ang pagpakasal? Jan, Houston na. Sa pagkakaroon, okay ra ko. Kontento ra ko nga, ingon ani mong sitwasyon ni Roldan. Nalipay ra ko. Ang may nungdano na gitarong ko niya. Wa pa man maabot si Roldan. Nadugay man. Dili man na siya ngun ini. Tawagan ako, be. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili man makontak. Asa man ka ini siya? Nakatuwa ba ay ko? Yublihansan ako. Mahal. Kadlaw naman lagi kang nauli ganina. Diin man ka. Wa ka gani mananghid na ako. Tagkablo pangutana, oy. Roldan. Nahimo ba, Chiri? Dili ti ka asawa, ha? Roldan ka lain ka magsinultihan. Oh, asa man ka? Ang ano ni Barog ka man? Manghipo sa akong mga gamit. Kay mubiyan ako nimo. Unsa? Roldan, please. Sa may problema din nato, ha? Mahal, ayun ibuhata, mahal. Nagkaamgor ako. Dili ka angay nako. Og, Chiri. Naanak ko'y laing babae nga nagustuhan. Roldan, Uy, Chiri. Uy mo, seryoso din mo, eh. Huh. Gibiyaan, gani kas tinuod nga amahan sa imong anak. Unya ako na hinoon. Usba ba ron, ha? Kitingali mahinaitan ka! Roldan.
Oh, nibali ka man ko din eh. Unsa na? Sakto ko sa akong gisulti nimo, ha? Ma, Mao na diha. Dili ka man gud maminaw nako. Hibawaan na ng mga lalaki ha, oy Cherry. Dagan maganit na dihang giilad nga wa pay anak. Ikaw pa kahangaangkan ka na? ma. Mao di ay nga nibiya si Roldan nimo sa ingon anak lang kasayon. Kay mabdos naman di ang babay. Also, day. Og ni apa ay. Taod-taod naman din na sila, uy. Ikaw ra gigibuang nila ay. Salbahis. Ako pa nimo day no. Paglingaw-lingaw, uy. Kanang oras nga imong igahin sa pagsigid mo maoy, ilingaw-lingaw na. Sakita bitaw day, uy. Ako kay mao kung asa ko napita na ko ang Roldan. Gihatag mo na tanan ko niyang tanan. Oh, tingalig na sobrahan kas paghatag sa imong kaayo, maong giabusaran ka. Mao na giingon day nga tanang butangan ng hinobra dili maayo. Di dyan na. Mao kayo na pagmaoy di uy. Maglaagta ka ng gabi eh. Uy, day! Ayaw palabi ha, katingalig. Dili na unya ka makauli. Gusto kong ngalimot, day. Mapasagdi ko, okay? Tagay pa ta! Bagay! Mami, wake up na. Eat na ta breakfast. Isa ba? Samok. Mami, wake up na. Isa ba, Ethan? Pagpuyo ko, no? Kung gusto ka mukaon, kaon itong imo. Uy, Cherry! Ngano na, ha? Giunsa na nimong bata? Samok ayo. Ay, naunsa ka man in town, uy! Imbis mamawi kasi mong anak karong adlaw kay wa kay trabaho, imo naman hinuon ang kasabaan. Kung padayon ka magingon ana, no? Tan-aw talag pilion ba kasi mong anak inig abot sa panahon? Ma. Ethan, nak. Sorry sa nabuhat ni Mami, ha? Dili na ko ni mo love, mami. Love, uy. Ikaw ang pinaka-love ni Mami. Bad man ka na ako, Atabi. Maubit na nag-sorry na si Mami ni mo ron. Nak, promise nak, mabawi si Mami. Unsa man gusto ka manglaag ta today? Sige, mami. Gusto ko laag. Okay, sige. Paghubo na kaligoon kita para humot ang ilok sa kong baby. Ilag, mami. Ethan, nak, hold lang ni Mami, ha? Kay basin mawa ka. Oh, mami. Wow. Wow, nice ang t-shirt. Ethan, nak. Angayon ka, ani, nak. Oh. Nak? Ethan? Ethan, nak? Oh, inuo ko. Asa man si Ethan? Nawa man. Nak? Ethan? Ginoo ko. Oh, si Ethan ron. Nak? Oh, nak! Nak, diin ka man gikan. Naingon di ako ni Moha nga dili magpalayo. Sir, salamat. Oh, Cherry? Mark? Tay ba? Imong anak? Sige ha, gadali mi. Cherry, kaliit lang. Unsa? Naibaw ka bang dugay nagtikang gipangita? Pero unsa pa man? Tungod kay duna ko'y tulubago nimo. Siya ba? Siya ba nga tong anak? Wa na kay labot pa, anak.
Ang una pa lang, dili ba? Dili ba ka gusto mo ang niya? Kana tungod kay doon na ako'y fiancé atong higayon na Cherry. Unsa may gusto ni mga kung buhaton na? Dilingon na anak kasayon para nako katong maong hitabua. Mark! O sa po may kapuslanan. Ngaminyo ka naman ron, ha? Wa madayon nga mong kasal, Cherry. Di atras ko. Naiba akong sayop ang akong gibuhat nga pagbinuang niya sa una. Pero mas sayop ang akong buhaton kung magpadayon ko niya nga wa na ko'y gugma niya. Mark, Cherry, sadyang nawa ka na ko. Ikaw na akong gipangita. Nagtuo ko nga lingaw-lingaw ratong akuan nimo. Pero di ay hinahinay nang nahog ang akong pagbati diyan nimo. Ug salamat sa Ginoo kay nagkita ta karon. Mark, Cherry, pasagdi kong makabawi sa tanan akong pagkuwang sa akong anak. Ug diha nimo. Kana kong willing kang muhatag nako og chance. Mark. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really alive here with you, baby? Nagtuo ba yagid ko nga dili na ako makahatag og kompletong pamilya sa akong anak? Pero salamat sa Ginoo nga naagi ray gitagana nga lalaki ang Ginoo para nako. Nga wa gid ko magtahom ang amahan pagyud sa akong anak. Karon, minyo na ni Mark ug doon na nay umaabot nga manghod si Ethan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao katong higala kaagi ni Cherry nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalahan, I just fall in love again. And I